Nabuhi pag-usab ang tradisyon sa Agusan River at sa Abayan Festival 2026 adlong Domingo. Libuan ka mga residente o bisita ang miapil sa Abayan Procession isip pagpasidungog kang Senyora Santa Ana. Gisugdan ang selebrasyon pinaagi sa cultural presentations sa mga estudyante gikan sa Agusan National High School, Butuan City School of Arts and Trades, ug Libertad National High School. Gisundan kini sa Abayan Procession, River Float Competition, ug saugan hung indigay nga gipasundayag sa 19 ka Riverside Barangay. Ang Abayan nagsugod isip usa ka karaang ritual sa mga lumulupyo daplin sa Agusan River nga nangayo og proteksyon batok sa mga buaya ug daotang espiritu. Sa paglabay sa panahon, nahimo kini nga tradisyon sa pagpasalamat ug pagpasidungog kang Senyora Santa Ana. Ang pulong nga mag-abayan kita nagpasabot sa pagtinabangay ug panaghiusa sa komunidad. Giila sa Department of Tourism Caraga ang Abayan Festival isip usa sa mga cultural nga bahandi sa Caraga. Gidayeg usab niini ang City Government of Butuan pinaagi sa Butuan City Tourism and Cultural Affairs Department sa padayon nga pagpreserbar o pagpasiugda sa maong tradisyon. Og makatong update ng adlaw alang sa bang pa mga updates, follow and like ang official Facebook page, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.